Buboy na siguro kaya Uy! ng ilaw. Adin niya hinong dudu ah. Tara. Di. Uy! Di ba, mga suki ko kamo? Ano? Tara. Di ba, Ako na. di ba, kaya na pagsasakay na iyo. Hindi ko ako pangalan ka mga to iyo. Tara. Yo. Ako na, Kil. Kaya na, yung kanay na pila. Muna kayo, naka. Ako na kulay na tagkuhida. Ikaw pera na tagkuhida. Kaluit ginoo niya inang. Bisan 5 nga duling, oray pagudak ko, panganang magkapamahaw. Ay, nigurok yan ang biyahe kay. Papaside ka na ko. Papahimuan ko side car para na ako tagkuhida. Ikaw, puputang mo ti side car. Sus, bisan nga ni siguro law, dik nakapalit. Ikaw, nagmahara mo ni Miss Kalit mga pasayeros. Wala kaya nagurtulat to. Ano pa mga pasayeros na naabot? Hindi nga balito, kaya Miyo yan ano? oray pak nakapamahaw. Kulog ka kasing kumilag ka kulog. Mopay ka pa ako siguro ko 15. Kundi rin ito 15-17. Wala hindi ka makabuhay yung pamilya ako. Tagdaran ko tag-income din eh. Pero kinaka-sideline liwat ako. Ito na. Lima di. Amula. Isla kaya naman ka. 10,000. Hapon na bilang yung sura nga. Marasa. Yan pala biyahe niya. Ako na. Ngayon ka mo. Bakit ka pala nung balik? Ay, balikan mo. O tara. Ako madilanay mga ako na mabalik pagdayo na. Buenas ka good kill. Dali. Ako ray. Balikan man ka mo. Isang ultimo law, direct. Makapalit ada. Yan na, bisan ultimo law. Buenas ko di Michael. Sana all. Sus, mo pa'y unta kung may maabot na bisan 5. Kakarga ko gudin yung motor. Mo pa'y kay wari pa nga ni Michael. Maka, kung guda ka iya. Lamang niyan. Mapalit ka pa himbugas batak maka kurkuhida ay. A few moments later. Sus, ngayon nang matulon ako ka orang ilinulat din niya. Di maabot na ulit ni Michael. Sus, adi nang amliwat. Dali ka to. Yan itang pilahan. Kamulasan din yung trabaho niya nang ini. Okay na ito yung 200 toy ha. Dahil, yan nang. Para lang magyan. 200. Kanina. Naging uli ko kanina ka to. 7,000. Kaya na. Balikan. Madalara nila. Ikaw. Ikaw. Kabubuinasan. Pero natin ko. Pare, pagod yung tawon. Buboy na siguro kaya Uy! ng ilaw. Adin niya hinong dudu ah. Tara. Di. Uy! Di ba, mga suki ko kamo? Ano? Tara. Di ba, Ako na. di ba, kaya na pagsasakay na iyo. Hindi ko ako pangalan ka mga to iyo. Ano? Ako na, Kil. May mga suki ko yun eh, pasensya lang. Oh, ini ang trabaho ini. Tapos, balikan ka mo. Balikan. Waray ko klaro. Palakasan nga yan din eh. Suki-suki nga din eh. Ini, waray ko income. Di ko kada makapaningod so. Later. Sus, ngayon ang bis panigarilyo. Waray ko na kamaadi mas panigarilyo na. Ini. Sus, adi na nga liwat. Ako ini, kamambalasan na Hindi lang ka mo doy, kay ano lang kami tampilahan. Salamat, Mano. Pagaw, ini. Masahe doy. Tara ini. 200. Tara ini. Doon ka mo. Balikan. Sige doy. 200. Salamat. Buwas liwat buwas ha. Tara daw lang kinaatag. Sentos. Adik pa. Kanina. Dapat ako kuhili ng adlaw. Adik-anay. Dapat aking kuhan. Ikaw pa rin ang kuhida. Sus, madiputa ka. Waray ko na bisan 5. Dapat aking nagaw nanay. Di na kalanay. Tol, kay buwas aga lang kita buwas pila ha. Nakadya ko. Lakat ngayawa ka, kay bubuayahan ka man. Lakat. Waray ko na yan. Waray ko na kamadi nagkulop na lang. What? Tapakabiyay yan. Ang ari, tika kurulop na. Meron yan, masirom na liwat. Inis ni Michael yung kabubuayahan. Nang turbuwas. Gabayak. Gabayak umuli. Turbuwas. Unahan ko din ni Michael.